terrorism in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, 14 ka mga tao angol human gidaro sa van ang daghang sakyanan sa Diversion Road, Matina, Davao City. O Comelec Davao, nagsugod na og pangbaklas og mga campaign materials nga gipampaskil sa mga poste. Sa detalye sa ato mga balita, nangaangol ang 14 ka mga tao dihang gilampurnas og bangga sa usa ka van nga nawad-an matud pa og kontrol ang driver dinha sa Carlos P. Garcia National Highway, Diversion Road, kanto Tahimik Avenue, Matina ning syudad kagahapon sa hapon. Motorsiklo ang kasagarang nadaro sa van. Ani ang report. Newsline, natakaroon diri sa Diversion Road, no? Nangyaka na lang sa highway ang mga angol nga mga driver sa motor o ilang backride samtang naghulat nga madapatan og first aid sa mga miyembro sa emergency technician sa 911. Daghang motor ang nangatumba, makita usab sa picture ang natumba nga van. Subay sa report sa Talomo Police Station, pasado alas 5 kagahapon sa hapon, daghang sakyanan ang nagsubay sa lane sa highway padulong sa norteng bahin sa syudad. Dihang migawas gikan sa Tahimik Avenue ang usa ka Isuzu Highlander aron mosubay sa lane sa kalsada nga pa southbound area. Dihang kalit kining nabanggaan sa Toyota Hi-Ace van nga giingong nawad-an og kontrol. Dinhi na nahitabo ang domino effect nga gawa sa SUV na damay pa ang laing unom pa ka mga sakyanan, hinungdan nga daghan ang naangol. Apil na ang 5 ka mga sakay sa van uban ang driver. Usa ka van, 2 ka SUV ug 5 ka motorsiklo ang nalambigit sa bangga. Gipangdala sa Southern Philippines Medical Center ang mga nangaangol. Ang insidente may resulta sa grabing traffic sa mga sakyanan padulong sa south ug norteng bahin sa syudad. Kanang area diya sa katong mahitabuan gapon, accident prone din na diyang lugara. Kay namo goy murag kanang gikan na ng going northbound na ascending road, tapos pag abot sa approaching kanang Japanese tunnel diyan na kuan lugar pa descending niya, di makita ang kung magkusog padaga ng mga motorista diya paglapas na tong ascending road, mabulaga sila diya sa intersection kay wala sila kuan na intersection diya junction sa Tahimik Avenue o sa Labista Monte na pasulod sa subdivision. Nagpasidaan ang mga otoridad nga dili gyud mo kumpiyansa sa pagsubay sa highway, hilabi na diha sa kanto Tahimik Avenue ug Diversion Road nga daghan na ang na-record nga bangga sa lugar. Gisugda na og bakla sa Commission on Elections kon Comelec, Davao City ang mga poster o campaign material sa mga kandidato nga gipangpaskil sa mga poste, punuan, pader nga wala sa designated common poster area. Walay gipili ang Comelec nga mga poster basta nakasupak sa Fair Elections Act, ilahag yun kining baklason. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Pasado alas 9 kaganyang buntag, gipangtanggal sa mga personahe sa Comelec kauban ng mga pulis, police auxiliary ug DPWH ang mga poster sa mga kandidato nga gipangpaskil sa mga poste. Kagahapon anaa sila sa MacArthur Highway sa Matina, kaganyang buntag sa Icolad area na sab ang tropa. Gipakita sa Comelec nga patas ang ilang operation baklas, kawala sila gipiling poster basta nakasupak sa Fair Election Act ug wala sa designated common poster area. Ilahagyod kining pagtanggalon. Yes po, ongoing po yung Oplan Baklas natin for the 1st District. Simultaneous din po yung ginagawa namin na Oplan Baklas kasama ang 3rd District at saka ang 2nd District.
So kahapon po nag-start po kami, natapos na po namin yung Talomo area hanggang Matina Crossing boundary. And then ngayon po from Ecoland, SM Ecoland hanggang sa poblasyon po ang target po natin ngayon. Matod ni Attorney Siti Shahani, sukad gisugdan nilang ilang oplan baklas, ubay-ubay na sab ang ilang natanggal nga mga election campaign materials nga nakasupak sa ilang gipatumang balaod. Pruweba ni ini ang mga sakyanan nga gikargahan sa mga binaklas nga mga campaign materials. Sa ngayon po, yung mga nasa private properties po, hindi namin sila tinatanggal ngayon kasi naka-TRO pa po. So yung mga nasa poste po natin, nasa mga kahoy po natin, yun pa lang po ang tinatanggal po natin. Medyo marami-rami din po. Kasi napupuno namin yung isang dump truck po. At saka mayroon pang isang bongo na sasakyan. So yun lang. Ganun, yun lang ang ating i-imagine na puno yung dump truck. So marami po talaga yung nagva-violate pa po. Subay sa COMELEC Resolution 10730, ang COMELEC ang mangita og mga lugar nga designated area sa pagtaod sa mga campaign posters. Apil sa gidili nga papitlan o di kaha sapitan og poster sa kandidato ang mga government buildings, eskwelahan, barangay hall ug uban pa. Busa subling pahimangno sa COMELEC sa kandidato nga mosanong sa mga pulisiyang gipatuman alang sa eleksyon aron dili masayang ang gasto sa mga election campaign materials. Sanglit dili magduha-duha ang COMELEC nga pangtanggalon kini. Gilauman usab sa COMELEC ang kooperasyon sa mga kandidato. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Sa gipahugtan nga border security sa Bureau of Customs na iya og PDEA laing 6.8 million pesos nga kantidad sa gituuhang shabu ang ilang nasignit nga gitago sa pressure cooker. Luyo sa war on drugs sa Administrasyong Duterte. Nasakpan kagahapon Marso 30, 2022 ang package nga gikan sa Malaysia nga gideklarang multifunction pressure cooker nga gipalamanan og shabu nga nagkantidad og 6.8 million pesos. Gipasalig sa BOC na iya nga ipadayon ang hugot nga border security batok illegal nga droga nga mao'y direktiba ni BOC Commissioner Ray Leonardo Guerrero. Gisugat og sunog ang unang adlaw sa selebrasyon sa Fire Prevention Month sa Davao City. Karong adlaw, matapos na ang selebrasyon apan naay pabaon nga sunog kay kagabi. 8 ka mga business establishments ang naugdaw sa sunog sa Washington Quimpo Boulevard ning syudad. Samtang sa Zamboanga City, kapin 6 million pesos ang danyo sa pagkasunog sa duha ka mga balay didto. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Nanas sa yuta ang atop sa 8 ka mga pwesto sa negosyo human masunog kagabi. Sumala sa mga miresponding bumbero, dako na kaayo ang kalayo dihang miabot sila sa lugar. Dili pa matino sa mga bumbero ang sinugdanan sa kalayo kay gihapla sa sunog ang tanang nagpwesto nga negosyo sa may Washington area nga sakop sa barangay 39-D, Quimpo Boulevard, Davao City. Ongoing paghihapon kay na bar down manggod ang area manggod. Kung bali dikit-dikit manggod ni sila nga commercial space makita nato sa tubangan. So nagapokus ta ning tulo kining Big D ELCD na establishment electronic service o atong Yitcha sa kay yung mga murag extension maguni sa likod. So dire nagapokus pud ta og kini kay nas ang severe damage kining diri pud nga parties kining Big D. So apel po na siya ginambestigahan nato kung diri ba or kining diri nga duha pa nga kuan kining nabardang nga duha nga pisto. Gibana-bana ang 600,000 pesos ang danyo sa sunog nga nahitabo usa ka adlaw una matapos ang selebrasyon sa Fire Prevention Month. Namudako ng kalayo og naabot na mga responders. So sa mga nakita diri kini nga party kini nga nakita nato mao diri ang dako nga kalayo. Wala hinuoy na talang injury sa sunog. Sa pag-abli usab sa selebrasyon sa Fire Prevention Month sa Davao City, gisugat kini og sunog nga usa ka balay ang naugdaw nga nahitabo duol lang sa nahitabong sunog kagabi na parehong sakop sa barangay 39-D ning syudad. Sa Zamboanga City,
Naog daw sab sa sunog ang duha ka mga balay bilang usa niini gigamit isip motor shop sa Aurora Village, Barangay Giwan kagahapon sa hapon Marso 30. Sumala sa BFP, nagsugod ang kalayo sa garahe sa motor shop. Duha ka pamilya ang apektado sa sunog. Gimanduan na sab ni Mayor Beng Climaco ang mga concerned government authorities nga hatagan og hinabang ang mga nasunugan. Walay natalang naangin nga kinabuhi sa nahitabong sunog nga nagsugod pasado alas 6 sa hapon ug pasado alas 4 na sa hapon gideklara nga under control na ang kalayo. Gibana-bana ang anaa sa 6.84 million pesos nga kantidad sa mga kabtangan ang nadanyos. Sa karon, padayon ang investigasyon sa BFP aron masuta ang sinugdanan sa kalayo. Subling pahimangno sa Bureau of Fire sa publiko, batasanon ang pagsusi sa plangka ug mga linya sa kuryente, likayan ang octopus connection ug palungon ang supply sa kuryente kung wala gigamit aron malikayan ang sunog. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. At tangi! Mga miyembro sa IP sa Cagayan de Oro City gipailawom sa training aron dunay dugang panginabuhian. O kapinlibo ka mga kanhi rebelde nagpahigayon og indignation rally atol sa anibersaryo sa NPA. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon, at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Nagpahigayon og indignation rally ang 1,500 ka mga kanhi rebelde sa Davao Region nga giatol sa ika 53rd anniversary sa New People's Army kon NPA. Gihimo sa mga kanhi rebelde nga gitawag og Peace Champion sa mga sundalo ang rally atol sa selebrasyon sa Kalinaw o Kagawasan diha sa Davao City Recreation Center niadtong Marso 29, 2022. Kampante si 10th ID Commander Major General Nolasco Mimpin nga mawagtang ang problema sa insurhensiya una matapos ang termino ni President Rodrigo Duterte. Ang rally giorganisa sa Sentrong Alyansa ng mga mamamayan para sa bayan nga gisuportahan sa LGU Davao City, Davao de Oro ug Task Force Balik Loob. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Padayon ang paghatag sa lokal nga panggamhanan sa Tagum City ug nagkadaiyang suporta alang sa mga batan-on ug mga hamtong aron magiyahan sila sa ilang panginabuhian ug mahatagan og insaktong training kung gusto nilang mangempleyo. Ani ang report ni Norin Michelle Igonia. Laing 211 ka mga benepisyaryo sa skills training seminar sa lokal nga panggamhanan dinhi sa Tagum City ang migraduar sa nagkadaiyang short-term courses gikan sa skills training program sa pakigtambayayong sa Technical Education and Skills Development Authority TESDA ug provincial nga gobyerno sa Davao del Norte. Ang community-based skills training nga gihimo pinaagi sa Public Education and Employment Services Offices kon PESO. Ang mga gihatag nga
training mao ang musunod. Organic Agriculture Production NC2, 20 graduates. Driving NC2, School and Community-Based, 40 graduates. Shielded Metal Arc Welding NC2, 12 graduates. Massage Therapy NC2, 11 graduates. Beauty Care Services, Nail Care NC2, 29 graduates. Hilot Wellness Massage NC2, 11 graduates. Slaughtering Operation NC2, 73 graduates. Electrical Installation and Maintenance NC2, 11 graduates. Sa iyang virtual message, gipadangat ni Tagum City Mayor Alan Relion sa mga graduates ang programa nga kinahanglan nilang mamahimong takos aron mas mulig-o ng ilang kapasidad sa nagkadaiyang negosyo ug panginabuhian nga ilang gusto. Giawhag usab ni Mayor Relion ang mga pag-amuma nga ilang gamiton, ang ilang natun-an aron mapalig-on o gamiton ng ilang bag-ong natun-an sa pagpalambo sa ilang mga panginabuhian aron mutaas ang ilang kita aron makatabang sa ilang pamilya. Luyo sa pandemya, padayon ang pakigtambayayong sa lokal nga gobyerno sa Tagum sa PISO aron na makahatod og nagkadayang skills trainings nga makatabang sa mga tagumenyo nga mahatagan og specific skills nga gikinahanglan sa pagpanarbaho ug pagminabuhian. Ang graduation ceremony natigayon sa atrium sa city niadtong Marso 29. Noreen Michelle Igonia, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Nahingpit sa 33 ka mga miyembro sa indigenous people sa Barangay Tablon o Kugman sa Cagayan de Oro City ang beadworks ug mat weaving training. Gipasiugdahan sa Department of Tourism Region 10 ang training nga suportado sa Indigenous Peoples Mandatory Representative sa Konseho sa CDO o City Social Welfare and Development IP Section. Mitindog nga mentor sa mga partisipante silang Irene Lindahay sa mat weaving nga gikan sa Talakag Bukidnon ug Bay Uwaway nga mentor sa beadworks kinsa gikan sa Malasag Kugman sa Disgutang Lungsod. Tumong niini nga mahatagan og dugang panginabuhian ang mga partisipanteng IPs. Mao kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph. ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Makita usab ninyo sa Channel 49 ug Channel 50 sa NCTV and Cable TV sa North Cotabato. O mo-subscribe kita sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ug syempre sa app nga TikTok. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!